Guys, tanawa guys, tinuod dagang giingan na. Tadadadang. Yay! Wow! Ay, nakakuha si Marinang Bulanon, guys. Yay! Kuan sa ingon anilong litob. Yes. Kakuha kong litob. Nakahilaman po, guys. Tadadadang. Yay! Ah! Ay. Yay! Tanawa ka ni Mon. Nakakaplag na po ko. Hello guys, kamao ka today ko manginahas guys. Yee! Di alam mo yung kuha. Wow! Libre na lang sinabaw. Salamat Ginoo. Hi guys, masong buntag. Ato may sa dagat. Ay manguha, may glot lato si buwag. Ano to guys? Ato sa mis dagat. Ito subog guys. Nagpanda na stress. Ay, sa ubuhan dami guys. Kumapit kami ay dikiri guys. Ato to kay among bawon agban. Guys, ito palit na sila agban. Patagbang na guys. Ay nakaalin na tani wag na. Ala nagubag ilang pajag. Sa ubos diha man ay pajag ana ang gibalhin sa ibabaw guys. Ilang pajag. Oh na nindot dari silungan guys. Ala aron ka. Kuan ka aduh. Unas. Ani guys, nag-ari na no. Karon wala na may bagyo na nagi na magbagyo karon nahayag na ani. Kasi Mama Mary ari guys. Hi Mama Mary, magandang buntag. Kasi bawa guys, nagdana siyang pana o galon kay manguha siya lato. Kinason guys. Okay, wag amping ato wag. God bless you wag. Ano bawa guys? Nino katong dagat guys, unja ang hunas. Manginas mo lang. Ala, uy lami bitaw manginas guys. Wala, ay wapa ka to. Wag, di ka mo atos lang. Wala. Wag. Mambaw ra ka. Taga kiteng. Wala guys, manaog sa kwarto ha. Asak-asak. Patanawon sila aring dahil lang swimming pool ari guys. Na guys,
aja dari yang swimming pool. Sana nga. Kuan ano yun? Kabisi? Halo to? Ito na. Ano gani? Sa ubuhan? Ay, ubuhan din siya guys. Hi. Tungguntag. Namik aja lang mo dyan, oh. Tubod na kasi ilawom. Oh, grabe tubig guys. Oh, gikan sa ilawom, oh. Guys, mau apas ko nila ha. Kayak orang kalunas. May mga ani gakit. Ani ka di ba ni ani na ikaw aja. Halo. Yehe. Krutsay. Ang sakayan nagtawag sa hangin. Krutsay, kunang kalantap sa dagat nagsakit. Kalay gayon, kabugat sa gahud. Ug ang kainit nga daw mamahit. Midagum na dapit sa atong habagatan. Pagbantay-bantay mga kauban, ang timbangan dili pagbiyaan. Ayaw baya kalimot nga gikalisangan kining hangina. Mugisi sa layag muguba sa atong sakayan. Ito guys. Guys, siwawag to na sa arang kaladyo. Arang kalako ang hunas karon din guys. Niya sa ubuhan guys. Ubuhan. Buhol. Ginoo ko. Nah guys. Jarang dak hunas dala jud naganggi. Baklajan. Nah. Taga kiting ra guys na dagat. Taga kiting. Ada mukalit og taog tawanan dapat ning mariluhan eh. Ay usay basig may kinasunahan eh. Pastang di mo ka mao mangin. Bitaw guys, kamao di ko mangin hasutang pang magaka-vlog. Ug di ko kaka-vlog guys, mo nagingan nga di ko kamao manginhas. Sirug suwadan. Long ani sa naay mga punuan ba naay kinasunan eh punuan sa. Uy, nalong nga kay kuha. Kinasun Mon kaning punuan sa lusay na kinasun ani ba mga sa aninikad aw sikad na ilitob unsay mong kuha lang. Wow, nang star guys. Yes, star. Unsay imong kuha lang. Apa na imong kuha lang? Dang kuha guys. Nawa. Ana long kanang mga punuan sa kuan. Kining lusay. Diha ka nagakuha kinason sa punuan? Da lagi tinuod jud ang giingan guys. Para pa to suwog to ano mas ladyo. Ijara si bu. Musam. Uy, ijara naman tong kalawom da to ano namang ladyo ah. Di lagi nasuwog mahadlok long. Pato. Tuwa na ng kaladyo guys. Kaya na ito mo naglutaw galon man to. Wow! Uy, ilong nga salong. Yay! Naibuhat isang kuha guys. Salong. Tama long. Lang ikaw salong. Naabuhat guys. Wala miya malakilawan. Wow. Ingan bitaw kulong ba na aja dani no? Guys, tanawa di ana po istar. Ha. Asa man long? Oh, tinuod daghang giingon. Tanawa. Long alisa long tanawon. Mon. Alilong. Oh, nanapi ka nasan guys. Ingon bitaw ko. Da lagi. Di day ko ignorante guys no. Kamao di ko manginhas no. Tinuod daghang giingon no. Oh, naa lagi kinasun aning mga kuan kaning lusay. Oo. Alilong. Idmon. Naa sa lusay long dali nakakuha sa injilo. Guys, tanawa guys, tinuod daghang giingon ah. Tadadadang. Yay!
Wow! Nakakuha si Marie ng hulanan, guys! Yeah! Kuan, isingon, anilong, litom! Yes! Kakuha kong litom, dali lang! Sa sunra lang! Yes! Kataganan dyan na, guys! Wow! Ha? Ay, nakakit guys! Nakakit na lang lupasa, guys! Kamao ko manginas, guys! Malita ko, guys, ha? Tanawa lagi, ingon bitaw ko! Ganaas punuan sa mga... Haman! Wah! Suwaki, guys! Yeah! Minum. Siap suwaki pot. Uy, makakilaw jud. Isa pa nang imulong. Apa ba? Uy, umang na. Ang sabi? Adi nak makaon long, crab long. Lah, kinasan mo. Wa na long, patay na nga kinasan long. Ani lakas punuan sa kuan, awas sa Angel long ah. Dawa long nakakuwas na long ah. Nagakupod litob. Patay. Nalantoy ah. Long. Ato ta mo balik ta tulong to ay daghang kuan long. Kala bang ngana ang ngana ng mga sagbot? Lusay. Ato na ay kinasan ato ba? Balik ta. Guys, nala ko nahilawan po, guys. Tudududang. Yay! Ah! Ay. Tanawa ka ni Mon. Nakakaplan na po ko. Hello guys, kamao ka dito ako manginahas, guys. Yay! Di alam ko yung kuha. Wow! Libre na lang sinabaw. Salamat Ginoo sa grasya. Yay! Uy, kamaan naman makalingaw man ni manginahas, guys. Hala, lamian sunod na po og kuan ba ka nang hinas. Ha? Sa guys, salong kay nalingaw jud ko dani ba? Sa mangita po guys ha. Tadadadang. Yes! Di ano pa yung kuha long? Yay! Oh, nakakuha na po si Angel guys ato ah. Litob. Guys, diyan hilawan guys unsa ka ni? Tadadadang. Sa guys. Wow, di ay talinis. Nawa guys. Nawa guys ah. Kamauna na ko magsiningas guys. Wow. Uy, tunuan ni namo unsa guys ah. Tengah kamunggay. Unsa na daghang luwi ah. Tadadadang. Guys, di naman guys. Yee! Kakuha naman ko. Hala, ay makalingaw dyan. Tadadadang. Ay, di naman guys. Wow, lumihan ang kulon. Ay, aliwaras. Ulis marilo. Kalau guys, ano ba? Tiniil na ko kang kitang tagsa nilas. Guys, kanina ko guys. Ayan, malupat ang cellphone. Tinuo ko, di tani malupat ang cellphone. Kasi, tadadadang, murag din na pa yung nawiran guys. Asa guys, sakay basik na pa. Asa. Di aja yung nawiran guys. Asa, sama nih ha. May ginasun. Ah, diapod. Yes, sama guys ah. Tapi imo lang. Wow, wala daghanan ni matikap lang. Kakuha na pud kalong. Ing dapit guys kay daghan na ni saya. Ani man gug mga kinasan sa punuan man ako. Dadadadang. Ugaron guys doon na hinuwan ah. Wah, dapat. Kakuha na pud kulong. Salamat Ginoo. Oh, sige sa kakuha guys. Wow, daghan na gina katapok. Wow, lumihan sa info lo kana ada ni daghan. Guys, kaya na po yung nahawiran guys. Kadadada. Aku dia na po dia. Dia na po guys. Salamat Ginoo. Long, nakawin ni Bat lang. Yay, ginawa ko. Wow, Bat ang nakuha guys. Salamat Ginoo. Nakakuha ko Bat. Long, may nakuha ng Bat. Lala, tingnan ako paghawin na. Lumoy man. Bat, mandi ay. No, ako mueta.
Murag kawiran kong dida. Abi na kan sana na mira na guys. Bat. To sila guys, managa to sila. To anong gibangka. Harabas buwag. Mon, asa si Wuwag, Mon? Ano mo papa ba? Guys, agang bat ning naog. Ning naog guys, wala kamang. Hello guys. Dali mo tang ibatan sa bungtod-bungtod. Oh guys, hindi na naglihok naman naman. Ning naog. Lunga, patang atulong. Natin ako guys, nawa guys, natin ako. Dugo, aray. Natusok ang kamot guys, aray, sakit ay. Ano, insam tinukatunog. Ay. Aray, dugo, aray. Guy, ngil. Guys, anak ada kang star guys. Ya guys. Guys, star aku aja. Oke guys, unjan na po guys ha, kay kalubatan ako guys. Unjan na po da, maora to guys kay. Hapit ako malubat. Unjan na po. Okay, daghang salamat. Basta kay naligaw tin ko guys, dari daghang kinasen mga litob. Unja na tunog ang kamot. Ngul-ngul, unja na nagtaroy nga. Kani bang nakataroy daan ni tunok. Paglarot na ning dugo. Unja na nalingaw ko guys kay nakahilam kog bat guys. Sabi na kun sa lumay paghilam na nahadlok ko. Uy, bat man di ay. Umaro to guys, daghang salamat kay makalingaw ning manginas.